Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini nagpili ang Ginoo og laing kapitoag pito katawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit na hapit na niya adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil o bag o sandalyas, og ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maanian ining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, mobalik ra kaninyo. Pabilin kamo niadtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Murag wapagyod maulii ang akong tingog, wasad maulii kaayo ang panahon, siging uwan. Karon ra bato himuon nato ang atong grand motorcade diin atong giimbitar ang mga chapels o mga mandated organizations na kung pwede mukuyog o magdala sa sakyanan o ilang Santo Niño. Gitan-aw na ko sa Google, 100% man mag-uwan hangtod ugma. Mukuyog mo, dili na. Usa naman lang kabuok mukuyog. Mao gini ang grand motorcade nga way mukuyog. Pero mao ni ang para nako usas mga mensahe ni Kristo. Kaning pag-ingon sa atong salmo nga isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang nasod. Pwede ra gid niya pwede ra niya patuangon ang uwan. Pwede man gani niya himuong karsada ang dagat. Pwede man gani niya himuon ang tubig na bino. Pwede man gani niya buhion ang patay, makalakaw ang bakol, makakita ang buta. Pwede ra gid niya himuon. Unsa may gustos Ginoo nato? Ang ato nga role mao ang pagtuman sa iyang sugo, sa iyang kabubuton bisag unsa pay kahimtang sa panahon or palibot. Muna naingon siya, panglakaw mo, isangyaw ang maayong balita,
nagpadala ko ninyo samas mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Kanang nating karnero, paborito ginang pagkaon sa mga lobo. Di ba? Nya kung ipadala ka ngadto taliwa sa mga lobo, nya nating karnero ka, kung sa may buhaton sa mga lobo, siguro yun nga kunis-kunison ka. Nya giunsa man ni Kristo pag-translate sa iyang instruction sa iyang mga kaning kuan apostoles or mga disipulo. Apil na niini si Tito, si Timoteo o si Tito kaning 70 pila to ni kabo kapituag 7 katao 77 nya iyang gipadala og duha-duha. Unsa iyang instruction? Ayaw mo pagdag pagkaon, ay pagdag puntil o sudanag kwarta, ayaw pagdaog extra nga t-shirt, ay pagdaog sana wa naman ko kibaw to siya, ayaw ka mo paghunong bisan asa, di pagani padadon og sandalyas. Kuan gyud no, og atong tanawon ba murag gikuhaan ni Kristo ang iyang mga disipulo sa tanan nga mga kalibutanon nga support, kwarta, pagkaon, sapot, balay, gikuha na niya tanan aron maglakaw sila nga helpless, magsalig lang sa divine providence, Diyos nung providensya or Diyos nun nga tabang. Mauni ang gusto ni Kristo nga mahitabo nato. Muna kung mag-uwan karon, niya pagaw pag yun sa ibuhaton. Di padayon ta. Og iyang patuangon, thank you Lord. Og di sad patuangon, thank you Lord. Di ba? Ana, og mga matay tang tanan, thank you Lord. Di ba? Mao na nindot kayo na nga kinaiya. Mao na kinaiyas bata kaning Santo Niño. Tanawan ng bata, nangita din na og kwarta, nagsige din na paningkamot aron maka naiisulob na ay kanon na nasa balay. Mo din ay kinaiyas bata di ay. Wow, kinaiyas bata, total reliance on the person na nag-amuma niya. Kanang itugyan ra gid niya yang kaugalingon, mao bitan na nga ang simbolo ng kugoso nimo ang bata. Nganong imo nang gikugos ang bata be? Kanang ninyo. Nganoan? Iniglakaw nimo imo man kugoson. Nganoan? Wa mo kay baw. Kamu may na mga anak, ako naman noong pare mo inyong tutok-tutukan. Ay noon, ga-observe ko, inyong gikogos kay di pa man siya kasaligang mulakaw. Di siya kaapas nato og muglakaw ta. Hinay mang bata. Nya, pataka lang sa naglakaw. O say, musod man na sa ilawom sa sakyanan. Di maligsan ra po na. Helpless gid siya og way mag-amping niya. Og mao nay gusto ni Kristo nga atong bation. Matod pa ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, niingon siya diri, misalig ko kanimo, iyang giingnas Timoteo, misalig ko kanimo nga nagbaton ka sa maong pagtuo nga gibatunan sa imong inahan o sa imong apuhan. Nya niingon dayon siya, tungod niini pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, dihang gipandungan ko ikaw sa akong kamot. Wa siya moingon gamita ang imong abilidad, kung dili ang gasa nga gihatag sa Ginoo. Unsa may gihatag sa Ginoo nato? Matod pa ni San Pablo,
Kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw kundi espiritu sa gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Gahom, gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Kanabitang gahom, ganahan magigita ng gahom-gahom, nang daghan kay karon nga magpatuo-tuo nga gamhanan sila, gamiton pa usahay ang atong mga religious nga images, religious nga mga pagampo, hastang atong simbahan, hastang kapilya, gamiton pa usahay aron magpagawas og gahom. Nya ganahan gyud kay tang magsigig adto didto basta nanay magpakitag gahom. Kamo ganahan sad mo adto? Kana bang magmilagro ba? Magmilagro ang kapilya, magmilagro ang balay, mga birhin nga muhilak, birhin nga mutubo, na mga inana ba? Mga Santo Niño nga musinulog, na kuan mo ana? Nakaganahan mo ana? Uy, tingog mo di mo ganahan. Kanang San Vicente nga mulupad, no? Indota ka, no? Na may pako San Vicente, ato kaning pakapakapahon si San Vicente din inig kapakapang San Vicente, ayo tanang sakit. Ikapakapa ba, iganas ka pako ba? No? Ngina ko daghana kang tao manganhi dinhi. Linya gyud, linya. O tanawa karon napagaw na lang tag sinyagit baligyag slat, wa gyud mahurot og kahalin. Ngano man wa man mo kapakapa San Vicente. Ako kaning pakapakapaw na ako yan humungan si San Vicente o niya. San Vicente kapakapa niya o niya kay para daghaning tao dinhi dali ning mahurot ang slat. Kada ninyo palitog slat, mulihok ang pako ni San Vicente. Kung ang gimo na ditso dayon, madawat ninyo ang inyong ikinahanglan. Pasti lang daghana kang mo anhi. Pero ang nakaapan para nako kuyaw kay nistanan. Kanabitang og hain to dunay ga milagro, adto dayon ka, hain tong dunay kuan mga katingalahan, adto dayon ta. Sa akong tanaw lipat-lipat ni siyawa. Nganuan, iya kang gitudluan nga musalig atong gahom kunuhay nga nanggawas didto sa lain. Unya ang imong gahom nagamit pa nimo. Wa na, di ba? Wa na kakagamit nya ingon San Pablo, gamita ginang gahom nga gihatag sa pagpandong sa kamot, sa pagbunyag nato. Mao na ang pagpandong sa kamot pare nigbunyag. Gamita na gahoma. Ayo pagsalig atong gahom sa uban, magginamita itas atong gahom. Nya unsa man gahoma? Gahom sa paghigugma, gahom sa pagpugong sa kaugalingon. Kana bang di ka kayaw-yaw dayon, di ka kapamalikas. Kana bang makamaoktang mo pugong sa kaugalingon? Maobitaw ning napagaw kay wa ni kapugong sa kaugalingon. Patuyang bugnaw ko kayong beer magdi ka mo inom bugnaw kayong beer napagaw anang kamao sa tango pugong maobitan ng daghan kay ron dihanggap premarital sex daghan kay gasigig kugos anang bata pabunyag way mga kasal wa kapugong sa kaugalingon wa man gamita ang gahom paghigugma pagpugong sa kaugalingon kaputli kanang pagpailob kanang pag-antos na ingon San Pablo ay sayang giingon dire busa ayaw kaulaw kaisog ba ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo ug kanako nga iyang binilanggo. Si San Pablo proud nga nabilanggo tungod sa Ginoo, wa siya ma-proud nga nakapatukod siyag balay o nakapalit siyag daghang yuta, nakapalit og sakyanan. Kita gud ana magud atong pride. Sus nice jud kay si Lord nako, nakapalit ko kog house and lot sa una unsa ra gud ko, kapobre nako sa una, sus gimilagruhan jud ko sa Ginoo. Di ba mo ni ato no? Pero si San Pablo proud nga nabilanggo
wa nay balay. Kinsa dinhi ang proud nga mabilanggo tungod sa pagsunod sa Ginoo ta sa kamot. Nay usa, naot pa unta ugma mabilanggo na mo. Na magidaghan mo ingon diri nako, padiroy tabangi ko padir na ako'y hearing. Nako nga naman din na kay hearing. Ito ganang tinuod. Kung tinuod kang sadaan, pakonbikto. Ya, be proud. Kay ang pagsaksi ni mo sa kamatuoran, mauna imong pagsaksi ni Kristo. Sa padiroy ang akong mga anak, mabiyaan ako. Nako, sige lang. Pagpakonbikto dito. Basta tinuod na nimong gihimo. Mangayo pag abogado, mangayo panakog bayad para unsay tawagan na kanang bang piyansa. Oh, nakupila man sa piyansa, pangayuan mamig 80,000 pa din ako sus. Ang kolekta nako ganiha wa gani kaabot og 5,000. Nya pangayuon nimo 80,000, patay tana, papriso lang. Kay si San Pablo piniriso, San Lorenzo piniriso, Maximilian Kolbe dito gyud namatay sa prisuhan. Porting daghan ang gipang priso, San Pedro gipriso, hasta si Jesus gipriso kadiyot, nya human gipatay dayon. Di ba? Konbikto sa to si Jesus. Nakonbikto siya na naluwas panuos Barabas tungod ni Jesus. Di ba? Oh. Ya, sugot mo ana dili. Hari lang tas minus-minus og jutay. Palit na lang mog slot. Di na mo mapriso. Mao na gamito nato ang kaisog nga Dios nun. Di ta maulaw nga mosaksi. So, salamat sa mga tao na padayong nahigugma nato dinhi nagsaksi sa ilang debosyon o pagtuos Ginoo. As of yesterday, ang atong halin sa slat niabot na ang dopes of 18,068 ka slats. Pakpa tungtong na tas 18,000 ka slats. 36,932 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 1,000 ni per slot. Nya sa ato sang SNGP special slot para ni Santo Niño nga kapistahan ugma, pero hangtod patingali ni sa 29 ang atong pagbaligya tapusang Domingo aning Enero. Nahalina na ta og 10,098 slots as of yesterday. Pakpakan niya po na to. Indot no, niya 15,000 man itong ibaligya, napay 4,902 ka slots na tag 100. Pwede naman ni pakyawon, o na mo pakyawan, dali ra kay nimo. Gamay naman lang ni kayo. Pero it takes courage. Nabi tayo magsigig palit karon. Nako, bago pa makang nipalit 3 days ago pa man katubang pagbaligya ni ba siya nan naman sa kay bagong slot pader palit na sad ko nako mapurdoy gyud ka ani siya unsaon pagkapurdoy pader nga iuli mas Ginoo sad daghan pas akong gipalit mo gina ilang kasagarang termino kana sa nituod sa matuod nga mituo pero kadtong gasunod-sunod lang wa gyud conviction ang gipangita kwarta ra gyapon maglisod og sinati panagsa ra gyud kayo makasinati kadtong tinuod gyud nga mituo kana bang pag-ingong Kristo lakaw ayaw pagdabisan unsa mulakaw ra gyud kana mo'y makasinati sa tinuod nga gahom kay nganuman gusto sa Ginoo nga siya mo'y mubuhat sa katingalahang mga butang dili kita mao'y pasanginlan. Gustos Ginoo nga siya'y mopakita sa iyang talagsaong gwahom ug pag-atiman nato dili nga kita mo'y pasanginlan nga kita mo'y mo-claim sa honor kay we are simply nothing without God. Siya mo'y tag-iya sa parasan kita mga sulugoon lang, mga laborers. Sige, lingian na imong tupad. Na, niyaing na siya so good karon di na ta magsaligan ng kwarta. Ing na ba?
Ato na lang na ipalit og slot. Sige. Manindog na ta katong wa magsalig sa kwarta.